Hello, what's up mga idol? To this video, manguha mi og unsa tong kuhaon sel? Kurakol. Pambansang ulam. Ang pambansang ulam ng mga pobre. Manguha mi kurakol ron. Naidaghan sa ubos mga idol. Salamat sa pagsuporta sa ating channel Manoy Chris TV. Karon manguha mi kurakol. Ang adventure na mo karong adlaw, tasking na mo karong adlaw, pagpanguha og kurakol. Mao ko na gitawag og pambansang ulam. Alright. Ana mi diri sa ubos mga idol. Idulog kami, dulugon kay mga idol, tanawa mga idol. Grabe ka dulugon mga idol. Tubig mga idol kay uhawon. Kami duha dagko kay tiyan kani ako. Nag video. Kining ilong og tubig. Mugay. Gamit ken tubig. Saan nang nasing luyo? Magdaga guling uli. Oh, magdaga guling kay tubig. Dulugon kay mga idol. Uy, oy. lak na dun. Piti. Asan bagi? Ya, dila man ko matubos. Una. Asa Hernan? Balik sa ato gatuan man. Ari na sa tabikas. Oh! Balik unggol. Ano talang tukoy? Kurakol hunter mga lods. Warrior og mga kurakol. Vlogan nyo di ba kandi may kontil ko dito o gami birthday Mo na mong toyo guys. Nalami pila ni kabuk? 5 na? 5 na. 5 na kabuk mga idol. Wala pang 1 minuto, nakalima na kami mga kasuot mo doon. 5 na. 5 downs. Ano nasad? Right. Ha? DJ Brian Dua? saya na Ada pit migo. pura Ay, kuiton ta naman. Ito gamay. Kuit eh. Oh. Buhis buhay ning panguha kurakol sa. Oh, dilalim ni. Dini ka bayrag. Sapi ning atong pangitag kurakol yan. Pambansang ulam. Ano raw tinura na. Yan guys. Zoom in. Mga idol. Kabuok dia ha. Ara mga idol. Uy. Last LCG. Asa? Tara mak. Be. Pakita. Tara, idol. Right. 2 down. Tara. Ito. Tara. 2 down. 3 down. Babaw. Tara, pakita. oh aray sang Bos. Gamay dito. ala ka daray Dapat ito ni mo kabot dito. saban kurakol Tol.
Ako sa doon. Kiti na na. Tara. Tara. Oh. Isa. Sila na. Isa deh. 4. 4, 5. 5 na 5. 10 na, 10. Ay, isa dira. Right. Buslot mo plastic. Man, napan na dia man. Klaro kay man, napan ko yung man. Ako agad din mo. Ako din mo gisara. Usahan ko na. Sarap. Right. Katura. Pila to? 5? Oh! 1 down. 1 down. 2 down na deh. 2 down na. Ya puting. Puti besugas. Puti dah kontian bitin deh. Dako kay tiyan ng bitin. Gitu ko bambata. Piansa kay ba? Busog po'y ganahan niya. Punya ikaw ba ko? Agree. Ikaw dugdug ganito. Bata dong. Ako din ko ba? Right. Rihata yan. Uy, dapo na. Asa? Kan cute. Pada di kana dia ni yang gigian. 4 sa 2 4. Kaupat ng gusto na. Tara, 5 na. Tara. May kuhit. Ini yung naman kita na dia. Bebe. Iton be. 5,000 ka to ha. Tara. Matagal ko na sa. Uy. Tara, 1 down. DJ Brian Nito. Hindi na sa ko dayon. Puno ba ni? Puno to na. Kumbira sa katuig. Sa tong buwan. Kami ko. Yun ako din na, di dagan kay unggoy di. Oh, mak, may go ka mak. May go ka mak. Usaw ka to. Ada ulur kayo na. Apa ubos may go? Kana? Kana. Kebuta. Uy. Ih, kumubo sa mga bahayat ani. Dakpan. Tadi di dapat mo na. Hindi, hindi. Dong no. Tagak op. Si Yuta gina matagak kadong. Kanahan. Bye. Dili minadugay jitan. Tara. Unahan na. Are, kare sa ko unahon migo. Para batayan to tasan na pudong to. Sige, sige. Na, tungod din mo. Bayo sana. Bayo sana. Namo na to ha. Katawa di ka sa tagat dapit. Oh, tara. Ako. Esa. Wow. Oh, Kita to. tabos. Maligid. Sunga, mak. Bisa na ini satu aku. Ini. Di panawan ni si. Ura. Nagtupad. Tupad. Wala na. Tulo na kapag kada mag. Apa? Tatanaw ko lang. Ano ba? Ako lang yun, di mo ginamitan yun. Ibutan ng galam ito si. Ah. Kena tungod. Kena. Uy. Wagi ka lagi ang sa no. Ha? Terus yang saya tinggi. Pila na di amigo? 5, 4. Ato subos, nibalitok subos, ubos na lang pilipil ba? Di amigo, ubos, pilipil. Tayo upat dito sa ubos, mga idol, naligid. Gasel, unsa may klaki dia? 40 kabok. Nagtapad? Lanan daw, suladan. Ito na. Pwede. Eh, isay dia. Balunang hai. Wala ka na kay. Ugang ka. Iya bo. Right. DJ Brian Nito. Dinakan siya sa biyahe dari Napita.
Napali amigo? Kana kakaon kita mga pobre ani. Taman sa ulam. Huwag po magitimak. Gamitin contact lens. Right guys, mga idol, kuyog na mo si Kapinta TV. Kapinta, promote your channel here. Follow sa Kapinta TV, 4GRM. 4GRM, Kapinta TV, mga idol. Lakas. Napag sa idol. Puno na to ron. Puno na mo ron. Dagan di amigo. Dito no. Okay, right. Mana akong gatir sa balay nako mga idol. Pag bagyong udit, naabot dire pati layo ah. Lupad nga rin paingon. Mga sin mga idol. Pag bagyong udit ni siya mga idol. Lupad ang sin. Naadre sa ubos. Surak yan. Sina. Inay. Kuat. May sin ha. Hantay mo na sin. Biskut ta. Sura guys. Mga loads. DJ Brian Nito. Daming harang sa daan. Sura. Ali, hinay lang. Kaya lang makailang pagdali mo. Kung may manguha dito. Na. We, oh. Patay na. Patay. Tubig na mo. Tubig na mo mga idol. May girit. Naguna. Makmak. Patay tang matita to. Ikarbay paninglan ato si. Galon. Ligid mga idol among sudol nagtubig. Water is life na mo naligid. The water is slider. Nah, buslot to. Tara ji, are age jai. Sana je. Na. Sige si, bilin sa nang sudlanan. Maka. Limak. Ubos na ng sin. Kaya ako ang magyapon ng sin oh. No? Blue nga sin ba? Ako gyapon na. Kana din ang lupad sa kong sin eh. Blue gyapon na. Ay, ubos na. Di, ubos na ang sini mo.
Ubusan ng sin. Sa to dapit tumoy. Ada lagi dali ra kay diha. Ha? Kinsa kang floor? Gamay ra kay tuyahan lupad. Kompleto naman ya. Nanang galon? Yo, Diram galon? dito. Ba may pinita god. Duka ko man jigod aman. Kan ang gini. Oh. Oh, Irnan ron. di ka tawgon, mutingog ka. Balik si Tita ni. Padya. Butat. Saan kayo? Di sa ko. Tong kada na gitumba nimo. Uno. Kami sa baba di. Namsta eh. Mat, dagan mat. Ha? Taga ko. Balik ka ho na. Bukan na sako. Oh! Sige sa tanaw ni ang bitsan. Lai makmak oy. Oh. Snack sa snack. Ikaw migo, bukayo migo. Pasa ko migo. Kana lang mga way ugam migo ah. Mga way ugam. DJ Snack sama. Brian Nito. Teka na mga ako eh. Kot. Tuyo na ko. Yang lagi brilliant ani. Kau lagi? Brilliant beauty. Dali. Right. Dagang hakot. Sige. Hakot. Mga idol. Ganun, yabu imat. Hala. Wag ka batasan. Luo ko na lang dyan. Sus. Yabo yun. Jitan? Hindi ka mahimutan sa, basta gamis libon sa. Jitan ya. Ano ba? Ang baho ba? Mura sumut. Kita nasa di si Hernan. Mura di sexy kuan migo. Sa una ba? Ha? May mo sunod baho. Kasabi. Tumawag mo tao. Sundan mo ito ba? Suwawa. Oh. Dagang hakot. Tara na. Right. Asa day Hernan tan? Kana mato. Hernan asa day? Wala mo andre lagi. Ligit punta ah. Ay daghan Asel. Ha? Nay daghan. Sige. Anami pa dong. Hindi mo ara mo. Na ako nang daghan nito mga idol. Apunta na. Na si Padong si Idol Jitan dia, Idol Jitan. Na ka dia Idol Jitan. Okay. Ako kung sino idol ay pag bagyo idol, naabot diri idol. Mani? What is this? Wala ko sin. Gilupad pag bagyo. Audit. Gumba kay kong balay atong higayon na mga idol. Watay may imo kay kiniyahan man mga idol. Alright mga idol, nagkasagsaag mi, nagkaiyahay mi. Dari idol nakakuha kong daghan atong kuha mak. Puyos. Gipuyos mga idol. Itaunon pa na mo sila mga idol. Amo pa itong pangitaon. Baga pa kaming lasa nga mong subay mga idol. Kapadit sunahan mga idol. Puya. Guys. Ang dami namin nakuhang mga kurakol mga idol. Abangan niyo sa part 2 mga idol ang pagluto namin sa aming nakuha. At salamat mga idol sa pag-support sa channel na ito mga idol, Manoy Chris TV, at pag-subscribe sa aking YouTube channel, Manoy Chris TV lang gyapon mga idol. Salamat.